Nasairan sa kadaghanan nga kung mahisgot sa atong lungsod, magpaminsa dayon kita manindot nga kadagatan o baybayon. Apan taliwa sa atong nasairan, kailangan kini ang nagapahimong paraiso sa atong lungsod. Kasama sa among usaykip nga usa sa mga gasa gikan sa Taytasan. Kay diri sa among barangay aduna say mga nakatago nga mga kalan-ahon o duawon nga mga lugar. Kini angay pasigardo sa tanan kaya usa kini sa mga ginabalik-balikan sa mga dayo ug mga turista. Pero ang tinuod nga nagapahimong paraiso sa among lungsod sa Muangwa, mao ang ano'y kapasigargong bahandi, ang among mga negosyo, ang mga moal dualang. Contingent number 4, pundok sa mga kabatan-unang Mualboalanong cute sa BNHS. Busay National High School, Barangay Busay and Barangay Agbalanga.
Contingent number 4, pundok sa mga kabataan-unang BNHS.